Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini nausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y usa nga makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa padayon nga inyong mapatalinghugan ining maong sibihan nga mabati na sa 25 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og sa gihapon ang mga pag-awhag sa mga kaigsuonan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong mga hiniusa nga panagtigom nga atong gibuhat sulod sa usa ka tuig katulo kahugna kana mga kaigsuonan. Mao kini ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa pagpahinumdom pag-abot niana nga mga panahon o mga pitsa mao kana ang ato ang panagtigom, panagtapok or gitawag nag General Conference mga kaigsuonan. O usab ang pagpahinumdom nga dili usab gyapon nato pagkalimtan ang atong gikasabutan matag membro sa BBC ang padayon nga contribution sa Palace Reconstruction mga kaigsuonan. Usa ang matag usa ni ana kung adunay mga panalangin nga gihatag kanato ni Master, dili kita magdumili sa paghatag kay para kana sa pagpabarog sa atong Palace mga kaigsuonan. O ang among mga pagpanimbaya sa mga nagsunod, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, nga nagalantaw via live streaming sa Facebook. Dinhi sa Blackport, New York, ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dinhi sa Oklahoma, United States of America, Rizal Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Amakitan Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Jelaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo sa atong programa sa Facebook Live. O atong higala usab nga paminaw dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya. At igsoon dinhi sa Agusan del Sur, mga Ambrosio Berano family. Ug usam dinhi sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Og ingon man dinhi sa Butuan City atong igsoon Brother Demetrio Campado ug kang Sister Marina Hubay Campado. Atong igsoon Engineer Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita Co Mangalos. Ug usab dinis Claveria atong igsoon Froilan Mangalos ug kang Sister Gina Facturanan Mangalos. Dini usab sa Baraupol, Misamis Oriental kang Brother Cristel and Angeli Mangalos Carrion. Sulod sa PBCM compound nga mga kaigsunan, ato sa igsuon din na Elmer Mangalos and Evangeline Daguplo Mangalos. Tanan nga mga higala nato nga mga salesman karon nga nagapaminaw usab sa atong programa og nagasudong sa Facebook Live, kalakip usab kamo sa among gipanimbaya mga kaigsunan. Og atong igsuon dinis Taguluan, Brother Jerry Idkila usab mga kaigsunan atong gitimbaya. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kaubang ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan. O ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista.
Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among ighatod da kaninyo. Ug sa dili paglangan, ihatag ko pa kamo sa pagpaila sa kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangmusta sa mga Telebrico family nga nagsuporta sa Radyo Natin FM sa Botong Pinangmangan Cebu. Ug ako pong mga pagpangmusta nila ni Jerison ug ni Marian Grayson ug sa mga Lumambas family ug nila ni Sally Casere sa Little Baguio, San Fernando, Bukidnon. Ug ako pong mga pagpangmusta sa tanan natong makigsunan sa PBCM sa pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ni karong higina mga kaglaan ng magsunan. Ako kamong ibalik sa kauban nga ministro aron sa pag-isgot sa tema. Naining higayon na, Brad Rini, Brad Dever, Brad Ronald, dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay doon na siya importante nga giasikaso. Bosa kita lang ang gitahasan aron nga ipadayon ang mga pagtuon sa mga kamatuoran dinhi-nining maong sibihan nga gipatalinghugan sa atong mga minahal nga mga tigpaminaw. O ang atong paghisgutan adunay tema ato kining i-flash sa screen para nga atong mabasa mga kaigsunan. Ang atong tema nini karong higayon na mao kini nagaingon ang pagtubag sa gilawatang pamahayag ni Mitchell Bindilio. Ngano nga kini mo'y among paghatagan og pagtagad ang mga pagtubag sa gilawatang pamahayag ni ining tigpamaba sa usa ka pagtulunan Seventh-day Adventist Church nga mao si Mitchell Bindilio nga matud pa niya dili man day siya usa ka pastor kundi usa lang ka ebanghilista. Tungod kay dunay mga importante usab nga mga gibuhian niya o ang mga listener namo labi na sa mga kaigsunan sa membro sa PBC mo bisan pang atong mga higala usab nag-awhag nga tagaan usab og pagtagad ang iyang mga gihimo nga mga pag-atake or unsa man ang mga gibuhian niya giluwatan niya nga mga pamahayag against dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Sa minglabay nga mga kadumingguhan, mga kaigsunan, ang palahi mesa among mga tema nagisgot kabahin sa eleksyon. Pero among giingon nga niadtong panahon na, niadtong higayon na nga wala magpasabot nga kung nagpalahi mi sa amo ang sistema nga walay mga pagpabati sa voice clip ni Mitchell Bindilio nga amo nang gibiyaan ang mga tubagunon. Kay daghan magtubagunon nga kinahanglan pod nga among tubagon para ang mga naminaw, particular sa mga membros PBCM, ilang mahibaluan nga ang mga pagpangatake nining tigpamaba sa SDA din sa pagtulunan sa PBCM. Dili gyud inuntang nakalamang siya. Kanang inuntag na lukapan na ang mga rason sa mga ministro sa PBCM. Moino, pag magisgot ta sa mga pagtubag mga kaigsunan nga pagabuhaton namo, dili namo kini pagabuhaton nga diretsong pagtubag kung walay basihanan. Mo na bitaw nga doon nami mga pagpabati sa mga pamahayag nining tigpamaba. Inong talag tigpamaba kay di man ni pastor di ay lagi. Kay siya may nag-ingon Brad Dever, Brad Ronald ug Brad Rini nga dili dai siya pastor. Usa ra dai siya ka ebanghilista. Atong paminawan ang pamahayag nining tigpamaba sa pagtulunan sa Iglesia Adventista del Séptimo Día Mitchell Bindilio. Friend, ay mga ministro, walay labot ang istasyon og tagdugmala kay naanay nang gawas diri nga kung ang Katoliko na ay mamamere, kamo po ay diha na ay mamakaling. Ha? Kinsa man sa kaling? Ha? Ha? Oh, sakto no. Murag magkuan po na kay ang mga atong mga higalang Roman Catholic nagmamamere kay diha si Ginoong Hesus na tao. No, kay siya may inahan bulan ka sa kabayan tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Walang inahan siya sa tanang mga kababayanan. Kuan madaay ni siya kanang kupitin siya madaay ning mamamire sa Iglesia Katolika kon ang mamamire abas
ibuhatan ba ka pangadji pod? Nga Santa Maria kaysa sa Iglesia Katolika na ama ng Santa Maria inahan ka sa Dios. Iampo mo kami makasala karon sa taknas kamatayon. Amen. O niya karon gihimoan po ni Kadje kay mamatag kaling makan eh. Ha? Si Calixta? Iya. Mo na gitawag og Mama Kaling? O niya, Mama Kaling, dili ko mo mama anak di ay. Ay may ko na nagikogos. Dili ko mo mama anak di ay. Ay may ko na nagikogos. Okay. Atong nabati, Brad Divel, Brad Rini o Brad Ronald ang pamahayag ni Mitchell Bindilio. Unang-una, nagdala og pagbugal-bugal dili lang diri kanato kundi diha sa atong mga higala sa Iglesia Katolika. Ilang doktrina kay naaman lagi sila giilapod nga sa ilang doktrina kining gitawag nilang mamamiri. Unya sa tuwa kay doon naman tay gitahod pod o gitawag nato mamakaling sigon sa pagtudlo ni Master diri kanato nga tahuro nato sa pagtahod sa mamakaling. Iyang gibuhatan-buhatag istorya ba. Sa tinuod lang kung intelihente pagyud ka nga klase sa pagkatao Mitchell Bindilio, kung doon na kayo nabatian, kay matod pa niya, doon na kuno'y nabdunggan niya nga istorya, nga kung ang mga higalang katoliko doon ay mamamiri, ang diripod sa PBC, doon na po yung mamakaling. Nonsense man dili man ta dapat ni mo daton sa kahanginan, kay dili man ni doktrina na mo. Unya matod pa po di mo do, Bindilio, nga nagkikumpetensya mi sa Iglesia Katolika sa ilang mamamiri, but-buot man kag himuhimog istorya. Ha? Kana bang imong mga pagtabi, bitaw mga walay pulos ba? Pero tagaan ta nagpagtagad karon. Kung angayan ba sa usa ka nangalagad sa pagtulunan, ingon niya na ang atong buhian sa atong baba. Ha? Nagdala kag pangatake, nagdala kag bugal-bugal sa sistema. Among klarohon nga wala may makigkompetensya sa Iglesia Katolika. Wala pod may mga taki nila kung atong ma-mention ning ngalan sa pagtulunan sa Iglesia Katolika tungod man gud nimo klarohon lang namo nga wala may magkigkompetensya. Kung sa ilang dapit dunay pangadji ang ilang gibuhat didto sa ilang gitawag mamamiri sa dapit sa mga wala kay wa ni mag-involve parties pangkaluwasan kung nagtahod man mi ni mamakaling nga mo'y gipatahod sa among magtutudlo. Kunya matod pa niya, ni kambyo din siya sa pag-ingon niya mamakaling. Niya siya kanong mutawag man kong mamakaling anak nga. May man kuno o kinugo siya. Sa ato pa di ay Brad Iber, Brad Rini, o Brad Ronald, dito na day siya mutahod og mama. Kun, Gikugos siya. gikogos siya. O man daw siya gikogos, sa atong gitahod og mamakaling, ba man kunong magmamamama siya, tanawa na kong paghahanggaw, tanawang tani karon. Kung wa baka sa sistema sa kining gitawag og kinaplo nga mga pamaagi. Pero katong nagnanay siya kay Tano, siguro basin gikugos siya. Atong paminawon kay ato ning susiyon Brad Rini kay matod pa niya di man daw siya mumama kay kun may man kuno gikogos kuno siya sa ato ba kun kinugos tay ka may katurungan may rason o makatarunganon nga mutahod kag mama karon atong paminawan. Doon naman siya reactor, listener. Iyang gitawag og nanay. Atong paminawan kining video clip nga si Bindilio mitawag nining usa ka reaktor niya nga nagpaila og aplidong Tano iyang gitawag og nanay or nay atong paminawan. Pero ang uban karong nangangkon nay nga sila po Dios labi na nang nasasaan di ba na wala na natao sa babaeng birhen natao na sa babaeng na virginan. Mo lagi. Sige na pastor, anawrag nakakuha na gyud ko nimo. Ay gyud ka mo storya. Ay gyud ka mo wali gyud ko. Ay gyud ko nimo dak sa bitaw sa onar ko nimo reaktor ang pagkaro ako ni palag nimo ha. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan nga mitawag siya nay, nanay kang nanay Tano. Kita wa man tay problema atong tahoron pug nanay kon pananglitan sa edad lugar nga gintang sa edad kung taas-taas na siya edad. O may question ana. Pero matod pa niya sa iyang gibuhian nga di siya motawag og mamakaling kay mo kunog kinugo siya ni mamakaling. Pero atong nabatian nga mitahon siya nanay didto kang bibitano. Unya kining atong pag-mention po sa ngalan dili ni siya pagpangatake ni Munay Tano. Kun dili amo lang kang gipadungog po kung unsa pud imong reaction ini kining imo bang gidayo ba nga mayong laki may muwali nga matod pa niya di siya mutahod og mama kay may man kunog kinugo siya ni mamakaling nagkaron mitahod siya nimo gitawag kag nanay
kinaghay sistema Brad Deber, Brad Rindy o Brad Donald kinaghay o intelihente gyud nga magsunod kinaghay husto nga ibuhian nga pamahayag nining tigpamaba sa pastor sa Sabadista. Dili ginahusto. Dili. Usa gina kapag bugal-bugal. Mao bitaw nga ang mga listener po niya ni tigpamaba Mitchell Bendilio sa Sabadista nibuhi og mensahe sa pagpadangat og mga text message nga kaplo maning tawhanan ni murag mo istorya murag hubog tanaw ra gud nga sistema. Dili man ta ni angay nimo kung gusto kang mutaak sa doktrina sa BBCM dili kini napita ka mutaak kini naman may fundamental doctrine jud wa man gani ka mo sustain ana ang 4:15 sa Ecclesiastes wa ka mo sustain ana muna atong ipabati kay basig moingon ng mga naminaw nga basig nagbuhat-buhat ni mga ministros BBCM nga gikanlan si Bendilio Kaplo atong ipabati gyud nga gibasa nila ang texter sa ilang mga listener nga gikanlag Kaplo kinang pastor sa pastor naman dili man ni pastor. So masipyat atong bakba kay taud-taud magud putang naminaw nga dunay motawag niya pastor pero di man ni pastor, ebanghilista. Haron makatulunganon nga sa atong pag-ingon nga wa magkadimao ni pataka ni siya giyawit siyang bakba kinaplo ang sistema atong paminawan. Pastor ka, kaplo lagi ka nga SDA kung mistorya ka. Kaplo lagi ka nga SDA kung mistorya ka. Murag palahubog. Di sama soban nga kalma. Di sama soban nga kalma. Murag palahubog. Okay na murag palahubog. Kaya di yun palahubog. Okay? Punto lang nga sila mismo nagbasa silang texter nga ging nagkaplo lagi ka. Mitchell Bendilio, gusto na ka murag kag hubog. Nga naman, wa magud magkadimao. Naghimo-himog istorya ba nga wala sa doktrina sa pagtulunan sa BBC. Nagkaroon Brad Deber. Basig mingon ni si Bendilio nga nagmamaday kong tano, nanay man to. Kana mang mama ba, di ko mumama ni Mama Kaling, kaya wak man ko niya gikugos. Karon kung nag-ingon ko kung nanay tano, kang tano, bibitanog nanay, di man na mama. So siyon ta daw sa referensya Brad Deber. Nga atong gigamit, kana dili aron supakon ang nakasulat sa Biblia. Kini bang nanay? Synonymous ni sa mama o dili? Okay, Brad Ron. Atong pagkapribahan. Mugamit ta sa online kining tagalogdictionary.com sa online. Nya kini siya nga website sa online kay may sagol ni siya nga in English, Brad Ron. Okay. Atong pagkabasahon kung unsa gihatag ni ining pulong nga nanay. Nagaingon ni ini atong babasa adri. Nanay, noun. Dayon atong mabasa dinhi naay atong mabasa nga mother. Dayon close and open parenthesis, term of address and reference nga kun sa Bisaya termino sa pagtawag o referensya. Dayon naigitapa diri gi close and open bracket synonym inay. Sumuni ang synonym sa mother nga gitawag sa og nanay. Dayon kung atong ipadayon dinhi sa ubos, Brad Ron, na atay mabasa diri nga synonyms and related words nga kun sa Bisaya managsama ang kahulugan ug may kalabutan nga mga pulong. Nagaingon ni ini atong mabasa dinhi. Mother, noun. Dayon gihatag pa ang definition. A female parent nga kun sa ato pa sa Bisaya usa ka babay nga ginikanan. Dayon atong mabasa diri ina, inang, inay. Dayon nanay. Di na pagud diri mama. Unya kung atong ipadayon pagid sa pagbasa, Brad Ron, na pagid tay mabasa diri nga nagaingon dinhi. Mama, unya noun. Di na atong mabasa dinhi sunod mother. Dayon na pagoy mama, dayon mama gihapon. Sunod inang, sunod inay, sunod nanay, dayon na ay nana, ema, ug ina. So busa sa atong nabasa, Brad Ron, kining nanay ang sinonimo sa na niya mao ang mother o mama. Klaro kayo. Nga kini di ay nanay, maura po ng mama kay synonyms dahil na sa mama ang nanay. Nakaroon pangutana lang minimo, nanay bibitano, ikaw ba'y nagkugos ni Mitchell Bendilio? Kaya mo maning gibuhian niya, nganong mumamakaling man daw siya may magkinugos kuno siya. Nya kay nagnanay man siya nimo, nya kanang nanay mo man ang synonymous mama.
Muna ang pangutana namo, dili ni pagpangatake nimo na itano. Para pagpamalandong lang, kung unsa ba ka credible, mubuhi og mga pamahayag, kining imong gi-appreciate, nga tigpama ba sa SDA. Pangutana, ikaw ba'y nagkugos ni Mitchell Bendilio? Bendilio, pangutana, ikaw ba'y gikugos ni Nanay Tano? Tubaga na. O, di tanawa, nini palang ganing bahina. Luka pa ka nas rason. Nagpataka kag istorya, naghimo-himo kag mga walay kapuslanan nga mga pagyawit ba? Unya nagingon-ingon pagka gibuhatan baka nila ni pangadji pod kay ang sa Iglesia Katolika si Mama Mary gibuhatan magpangadji ila to. Girespeto na mo na kay ila na. Pero amo wala namo nga kung gimama namo among gibuhatag pangadji kano wala man ni mag-involve para i-appeal nga kung nagtahod mi para na sa pangkaluwasan na. Wala. Nakaron, kinang gibuhat mo, nga murag nangurihir ka sa among gihimo, nga pagtahod sa among Mama Kaling. Kini ba gibuhat namo ni, wala ba'y kasuport, wala ba'y pagsuporta sa Biblia? Ang Biblia ba, wala ba'y paghatag nga dunay pagpakita og mga pagtahod-tahod, sumala sa atong mabasa bradini sa Biblia? Nga gawas nga magtawag mama, papa, doon na pa yung mga giulagway sa Biblia nga pamaagi sa pagtahod nga atong pagabuhaton. Diin, nakasulat kini sa Biblia. Sa Biblia, aduna gyud pamaagi sa pagtahod. Nakalati gina sa balang kasulatan. Dinhi sa ikaduhang Juan, kapitulo 1, versikulo 4 ngadto sa 5, ang akong bagabasahon nga Biblia. Ang Biblia, Seventh Adventist Church, nagaingon. Nalipay gyud akog dako sa pagpakakita sa pipila sa imong mga anak nga nanagawi diya sa kamaturan. Sumala sa sugo nga atong nadawat gikan sa amahan og karon mga moyo ako kanimo senyora dili nga daw ingon sa magsulat ako kanimog usa ka bag-ong sugo kundili sa sugo nga ato nang nabatunan sukad pa sa sinugdan nga mao kini nga kinahanglan magigugmaay kita ang usa sa usa busa sa atong nabasa brother Ron nga aduna day ginatawag og senyora usa kani pagtahod ngadto sa usa ka tawo. Tinun-an mga higalag mga kaigsunan tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si Apostol Juan naghisgot og naka-mention siya senyora. Pagtahod. Usa ka na ka pagtahod. Gibuhian kana sa nangalagad og Dios sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga doon na sila pagtahod nga ilang gitawag kini og senyora og matud pa og karon mga muyo ako kanimo senyora di nay pagtahod busa dili supak sa Biblia kon kami sa pagtudlo ni master nga do na kami pagtahod sa pagtawag og mamakaling way question kana nganong imong gilabtan kana mga bahina og labaw gyud sa Biblia brother Ronald nga kun magisgot tag pagtahod gitagaan gyud og pag-emphasize kinsa ang tagaag pagtahod sa Biblia. Bradron, akong pagabasahon og ipabor na to sa Biblia sa SDA para lagupok ang agi ni Mitchell Bendilio. Dire sa nakasulat sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 19, ingon ini ang atong mabasa. Ipabor na to sa SDA. Tumahod ka sa imong amahan og inahan, og higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Klaro kayo nga dunay klaro kayo mga higalag mga kaigsunan nga dunay pagpahayag sa Biblia nga tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. Sa kahimtang sa gitawag og biological parent ang inahan, diha gid ka anak. Gikinahanglan nga mutahod ka sa imong inahan. Kung sa tawag, mama, nanay, inay, mami kung sa English. Tumahod ka sa imong amahan. Kung sa'y tawag nimo sa imong amahan kung mutahod ka, pa, daddy, tatay, itay. Mao kana ang mga pamaagi nga gitudlo sa Biblia nga doon naging pagtahod. Karon, kung magisgot og pagtahod brother, ang tahoron lang ba katulad yung biological nga diha gid ka anak o bisan pa sa pagpahayag sa Biblia nga kadtong mga kaliwatan na nga taas na ang gintang lugar nga kahimtang sama sa
kang Pablo sa ilang panahon diha kang Kristo, nga kung tanawon ang gintang sa panahon o sa pangidaron kang Abraham ug kaniya, taas kayo nga mga katuikan, pero si Pablo ba mitawag ba kang Abraham, Brad Deber, o amahan nila sa ilang kapanahonan? Oo, bradron, isip nga pagtahod. Atong pag-aprobahan, dinhi sa ila pagkang kaugalingong Biblia, bradron, kining SDA, kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible sa Roma 4, versikulo 16, nagaingon ini. Mao man gani nga ang pasikaranan sa pagkamatarong mao ang pagtuo. Aron ang saad magasukad sa grasya o igapasalig ngadto sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang ngadto ra sa mga nagpailalom sa kasuguan, kundi usab ngadto sa mga nagabaton sa kang Abraham nga pagtuo. Kay siya mao, referado kang Abraham. Matud pa ni Apostol Pablo, kay siya mauman ang amahan natong tanan. Tanawa ang pagbayag ni Apostol nga si Pablo kang Abraham. Matod pa niya, kay siya man, si Abraham, mao ang amahan natong tanan. Kung gingon niya amahan natong tanan, di pwede mo tawag papa, pwede mo tawag tatay, daddy, kay amahan man daw nilang tanan si Abraham, matod pa sa pagbayag ni Apostol nga si Pablo. Na kung papahon to niya, lugar kay sa sistema man nga amahan, unsa man lugar, mingon ta nga, adi ko mo papa, kung papa mo ko anak nga, may magginugos ko anak. Kaya mo man prinsipyo, mo man gibuhian ni Mitchell Bendelio nga, di siya mumama mong kuno siyang mamakaling nga may magginugos siya. Na brad rini gawas kang Abraham, nga gingon ni Apostol nga si Pablo nga ilang amahan, kinsa pa? Sa Biblia nga gitahod o gitawag nila kini nga inahan. Kay matod pa, mga anak manaw sila ni ini. Kinsa pa sa Biblia, brada Rini? Kini si Sarah, Brother Ronnie. Okay, kini si Sarah, mo man asawa ni Abraham. Yun sa pagulagway, sa pag-explicar sa tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church, sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 6, nagaingon, maingon kang Sarah nga nagmasinugtanon kang Abraham, og nagtawag kaniya nga Ginoo, og kamo karon mga anak ni Sarah, kon kamo magtinarong og dili magpalisang. Sabi siyan unsa. O, tanawa sa pagpahayag usab ni Apostol nga si Pedro. Ha? Si Apostol nga si Pedro, nag-ingon nga si Sarah, matod pa, gingnan niya ang iyang masig ka magtuto diha kang Kristo nga, mga anak kamo ni Sarah. Na kung anak sila ni Sarah, di unsa may katawagan kung mga anak sila ni Sarah. Si Sarah nahimuta nga inahan. Unsa may tawag? Nanay, mama, ina, nay, mami. Nagkaron, ato bang ingnon nga kining mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo kinugos ni Sarah? Ha? Mga higalag, mga kaigsunan, pagka way pulos, way hinungdan ang gibuhian, giluwatang mga pamayag ni Mitchell Bendelio nga nagdag bugal-bugal, unang-una sa mga higala natong Iglesia Katolika, unya sa dapit sa mga dapit sa pagtulunan sa PBCM. Nakaron, atong susihon, Brad Ronald, sa balaang kasulatan, diha sa atong Ginoong Hesukristo, nga doon na siya inahan, nga mao si Maria. Oo. Pero, pakita nga kung sa Iglesia Katolika, gitagaan na ginilag dako kayang bili, pangadjian nila, pero sa pagpayag sa Biblia, kung ang ato ng Ginoong Hesukristo mo explain, mahitungod sa kahimtang sa igsoon niya o sa inahan niya, mas gitagaan niya o dakong bili, kadtong o gitawag niya nga iyang giisip nga mo iyang nahimong inahan og mga igsoon kadtong nagatuman sa kasuguan. Oo, tinuod ka na, Brad Ron. Ayon kini Brad Ronald sa Atong Biblia. pagabasahon og ato lang gyapong ipabor sa ilang Biblia para masupalpal ni si Mitchell Bendelio. Dinhi sa nakasulat sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 19. Ngadto sa 21 dayon ang pagbasa mo. Oo, ug ingon. Unya nangabot kaniya ang iyang inahan ug ang mga igsoong lalaki. Apan sila wala makaduol kaniya tungod sa panon sa katawhan. Mao ni atong nabasa, Brad Ron, sa kapitulo 8 bersikulo 19. Ug ato lang ipadayon gyapon sa 20, sa bersikulo 20
O ngadto sa 21, ingon ni nga atong mabasa. Og siya giingnan ang imong inahan og ang imong mga igsuong lalaki atoa na nagbarog didto sa gawas. Buot makikita kanimo apan siya mitubag kanila ang akong inahan ug ang akong mga igsuon mao kadtong magapatalinghog sa pulong sa Dios ug magatuman niini. Tanawa ang gipakita. Mga higalag, mga kaigsunan, tanawa ang gipakita sa pagpahayag sa Biblia sa pag-explain sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang ibasa sa kaubang ministro Brad Ronald nga dihang nangabot ang iyang inahan o ang iyang mga igsuong lalaki. Unya, giingnan siya. Ang imong inahan o ang imong mga igsuong lalaki atoa na nagbarog dito sa gawas, buot makikita kanimo. Apan siya mitubag kanila ang atong Ginoong Jesucristo. Ang akong inahan o ang akong mga igsoon mo kadtong magapatalingog sa pulong sa Dios ug magatuman niini. Tanawa kinsay pagailon sa atong Ginoong Jesucristo kung siya na mo explicar. Ang iya daw inahan ug ang iyang mga igsoon mao kadtong nagatuman sa pulong, nagapatalingog sa pulong sa Dios ug nagatuman niini. Busa kung magisgot sa kahimtang sa Dios mga kaigsunan, diha sa atong Ginoong Jesucristo nga siya may inahan tuod nga si Maria. Pero, kung siya na mag-explain sa matuod nga inahan o matuod nga mga igsoon, katulang, nagabantay, nagapatalingog sa pulong ug nagatuman. Way pagtuman-tuman ug wala magapatalingog sa Dios, sa dili kato niya matuod nga inahan ug dili matuod nga igsoon. Tingon niya na mga kaigsunan. Pero, Brother Rini, wala bagyo'y gitudlo o gipahayag sa Biblia nga ngatong Ginoong Jesucristo. Naghatlag yun nga kinahanglan doon na po'y pagtahod nga pagabuhaton sa anak ngadto sa inahan. Brother Rini, sumala sa Biblia. Anya din he, brother ni, ang pulong sa Dios, akong pagbabasahon Juan 19:25 nagaingon, didto dol sa krus ni Jesus nagtindog ang iyang inahan, ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas, o si Maria nga taga Magdala. Karon kung ipadayon sa pagbasa, Brad Rini, pabor mo naman ang pulong sa Dios nga Biblia. Unsa dayon ang sunod nga atong mataga diha niana? Anya, ako pagabasa ng pulong sa Dios, Juan 19:26 ngadto sa 27. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, Sa to pa si Maria. si Maria, og sa iyang pinalanggang tinun-an nga nagtindog didto, mingon siya sa iyang inahan. Kang Maria. Maria, aniya ang imong anak. Miingon usab siya sa iyang tinun-an, aniya ang imong inahan. Og sukad niadto ang inahan ni Jesus didto na nagpuyo sa balay niadtong tinun-an. Busa, ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo usab og pamaagi sa pagtahod-tahod. Dili kay tungod nga gi-explicar sa atong Ginoong Jesucristo sa giingnan siya nga naa sa inahan og mga igsoong lalaki, pero matud pa niya ang iyang tinuod nga inahan ug tinuod nga mga igsoon kadtong nagapatalingog sa pulong sa Dios ug nagabantay sa mga sugo niini, pero nagyapon ang pagpakita ang pagpanudlo sa atong Ginoong Jesucristo sa paagi sa pagtahod. Nga matud pa niya ngadto siyang inahan, pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa iyang pinalanggang tinunan nga nagtindog dito, mingon siya si Kristo sa iyang inahan, ania ang imong anak. Mingon usab siya sa iyang tinunan, ania ang imong inahan. O dihatag yapon ang sistema sa mga tinunan sa pagtahod ngadto sa inahan. Sa inahan sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si Maria. Mingon usab dayon, ug sugad niadto ang inahan ni Jesus didto na nagpuyo sa balay niadtong tinunan. Musa na sa pagpahayag sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, ang mga pagtahod-tahod nga gitudlo, mismo ang atong Ginoong Jesucristo usab niya na naghatag o pagpanudlo mahitungod sa pamaagi sa mga pagtahod-tahod. Pero kung maulagi, kaysan pa kung matuod nga inahan, kung matud pa, wa kini magpatalingog sa pulong sa Dios ug wa magabantay sa sugo, dili to maisip nga inahan sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Kani Brad Dever sa pagpakita usab sa nakasulat sa Biblia nga ang inahan sa atong Ginoong Jesucristo nga si Maria nga panahon sa kasal sa Kana nga miingon kaniya ug nimando kaniya may paibalo kaniya kay mga dinapit man sila sa maong kumbira sa kasal dito sa Kana. Gipakita dinhi nga
ang atong Ginoong Jesucristo gani sa pagpakita nga diha sa kang Maria nga sa diyang giingnan nga wala na ibinot, pero ang atong Ginoong Jesucristo sa pagtubag dito ningon siya nga unsay labot mo kanako babay, iya man tong inahan. Kana sa pagpakita nga sa sistema diha mga higalag mga kaigsunan nga diha sa doktrina sa Iglesia Katolika ila man to nga ilang gitagaaging bukaton si Maria, pero ibase sa Biblia wala diha nga masagi na ang kanang gisgotan nga pangkaluwasan. Hain kini sa Biblia mabasa Brad Deber nga mao kini ang iksina nga nahitabo dito sa panahon nga dunay invitation sa gihimong kasal sa kana. Okay, Bradon. Atong pagkapribahan, pabor na to sa ilang kaugalingong Biblia, SDA. Kung Seventh Adventist Church, Holy Bible, nagaingon ni ini. Sa Juan 2, versikulo 1 ngadto sa 4, Bradon. Nya ato lang yung ihutong, no? Iunal na to ang Juan 2, 1 ngadto 2. Nagaingon ni ini. Ug sa ikatulo ka adlaw, may kasal sa kana sa Galilea. Og didto ang inahan ni Jesus. Nasa ato pa ni si Maria. Dayon sa 2. Og si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban ang iyang mga tinun-an. So gidapit sila sa kasal, Bradon, kauban ni Jesus ang iyang mga tinun-an. O iyang inahan Iya nga sang mao si inahan, Maria. si Maria. Dayon. Dayon ipadayon na to sa 3 ug 4. Okay, nagaingon ini. Ug sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. So, giingnan si Jesus ni Maria, nga wala na sila'y bino. Dayon, unsa may giingon ni Jesus, at ipadayon sa 4. Ug si Jesus miingon kaniya, babay, unsay imong labot kanako? Ang akong takna wala pa moabot. Mao na mga kaigsunan, matinaw sa gibasa ni Brad Deber nga sa atong gisusi nga nganong sa pag-ingon ni Mitchell Bendilio nga nakikupitensya mi sa mamamiri sa Iglesia Katolika, lahi man tong ila dito. Wa man may magkumpetensya kay pagtahod man ang among gibuhat kang mamakaling. Unya sa ilahang paghimo nga gipangadjian, naghimo sila pangadji kang mamamiri ko kang Maria. Ug ibase sa Biblia, lahi naman ang sistema. Ha? Usa wala kami ni ana nga among gikumpetensya. Imo lagi na. Mitchell Bendilio nga mga kapuslanan nga mga pagtabi ba kinaplo matud pas imong texter nga pamagi ngano nga wala kana gitudlo sa among magtutudlo Master Tomas Eugenio ang pamagi nga taga-aging bukaton si Maria nga nakasulat sa Biblia tungod kay mismo si Maria nga sa mga higalang Katoliko nga gibuhatag pangadji matud pa ni Mitchell Bendilio tungod kay isagi ang pangkaluwasan nga sistema. Kung ibase sa Biblia, si Maria mismo dunay pagpaningkamot sa iyang kaugalingong kaluwasan kay uban siya nga nagaluhod nagaampo uban sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Na kung miluhod siya miampo di siya mismo nagtingwa sa iyang kaugalingon nga kaluwasan. Asang priba Brad Donald sa Biblia. Ania ang priba, Bradon, o atong ipabor lagyapon sa ilang Biblia nga may tatak isde. Dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 14, ingon ini ang atong mabasa. Kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagampo, kauban sa mga babay lakip kang Maria, nga inahan ni Hesus, ug kauban sa iyang mga igsuong lalaki. Tanawa mga igsoon ang pagpahayag sa Biblia nga si Maria matod pa din kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pagampo sa ato ba mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo naghiusa sa pagampo may mga kauban nga mga babae lakip kang Maria nga inahan ni Hesus ato ba nagampo agi sa pagampo muluhod man na kay mo man ang pamaagi sa tao kung wampo kag Dios muluhod man ka o di na si Maria po sa sistema nga nagampo kauban sa mga tinunan, buti pasabot nga siya po dunay iyang kagulingon nga pagkabot sa kaluwasan, pinagi sa pagpahigayon og mga pagampo og pagpatalingog sa pulong sa Dios og pagbantay sa mga kasubuan. Munang lahi ang sistema sa doktrina sa pagtulunan sa PBCM og sa doktrina sa mga higalang Katoliko nga giatake mo Mitchell Bendilio. Nagiwat-buhatan ni mong istorya nga kompetensya.
kompetensya sa imong kinaplo nga sistema sumala sa imong tigster. Nahain pa, Brad Rini, nga sa Biblia ang pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo magisgot magkabulahanan. Wala gyud gitagaag gibog aton ang iyang inahan nga si Maria kay kun bisag inahan palagi kun wa pod lugar matud pa nagbantay sa sugo di gid makaangkon og kabulahanan. Naba sa Biblia gi-explicar kini brother ni? Gihulagoy gini sa belang kasulatan, Brother Ronnie, nga ang magapatalinghog sa mga pulo ni Ginoong Jesucristo mo pa'y gitagaan niya gibugaton kaysa iyang inahan. Dini sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 27 ngadto sa 28, akong pagbabasahon nga Biblia, si Adventist Church nagaingon, og sa nagsulti pa siya nini, diyay babay sa panon nga mipatugbaw sa iyang tingog og mingon kang Hesus, bulahan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo. Si Kristo lugar giingnan. Og ang mga suso nga imong gisusan. Unsay tubag ni Ginoong Kristo, apan siya mitubag kaniya ngadto sa babae. Bulahan pa hinuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios og nagabantay niini. Tanawa mga kaigsunan ang atong natagad nga gibasa sa kaubang ministro tali sa usa ka nagsulti ngadto kang Kristo nga babae nga diya sa panon nga may patugbaw sa iyang tingog og mingon ngadto kang Hesus, bulahan ang tiyan nga maoy nagsabak kanimo og bulahan og ang suso og ang mga suso nga imong gisusan. Kadto pa nagtumbok kini ngadto kang Maria matud pa sa pagpatugbaw sa usa ka babae, pero unsay tubag sa atong Ginoong Kristo, bulahan pa hinuon ang mga nagapatalingog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Kundi pasabot, kung bisag inahan ka pananglitan, kung dili ka magbantay sa sugo, dili ka makaangkon og kabulahanan. Mao na nga ila man lagi putong doktrina nga ilang gipangadjian para nga Santa Maria unsa ba diha Mama Mary ila to. Pero sa Biblia nganong wala ang mga ministro sa PBC miadap ingon ni ana nga pamaagi nga sa termino nimo bindilyo kompetensya tungod ka sa Biblia giloggay ka na kung ang atong Ginoong Jesucristo na moy muhulagway bisan pag dunay moingon nga bulahan ang tiyan nga nagsabak kanimo og mga suso nga imong gisusan, pero kung ingon si Kristo kung dili pagbantay kasuguan adi gid makaangkon og kabulahanan. Mao kana mga kaigsunan ng atong natagad mahitungod sa mga pagtahod nga gitudlo ni Master og naapod sa Biblia nga mga pamaagi sa pagtahod. Mao na ang gibuhat nga pagtahod kang mamakaling pero gibuhatan og mga tinumo-tumo nga mga walay kapuslanan nga pagtabi. Pero dili kahibulong mahigalag mga kaigsunan, Brad Deber, Brad Ronald ug Brad Rini nga ingon niini ang gipakita nga kinaiya o attitude dining tigpamaba sa pastor o tigpamaba sa SDA nga si Mitchell Bendilio tungod kay sa Biblia nakalatid na nga gihulagway kini nga doon naging mga tao nga nanghisalaag sa mga walay kapuslanan nga mga pagtabi diin atong nasinati ining atong panahon nga naa kang Mitchell Bendilio. Hain kini Brad Deber sumala sa Biblia. O atong ipapabor pa doon, ila pag yung kaugalingong Biblia na to basahon. Okay. Nganing Biblia nga may tatak SDA. Kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible, nagaingon niini dinhi sa unang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 6, ngadto sa 7, nagaingon ini. Adunay pipila ka mga tao nga tungod sa ilang paghitipas, gikan niining mga butanga, nahisalaag ngadto sa walay kapuslanan nga mga pagtabi, nga buot mahimong magtutudlo sa kasuguan, bisan wala sila makasabot sa mga pulo nga ilang ginalitok. Pastor Bendilio, Ebangelista yay. O sa mga butang nga ilang ginapakamatuod. Tanawa, kung sa dili may mahibulong, mga higalag mga kaigsunan, nganong ingon ini ang gibuhian nga mga pamahayag ini nga tigpamaba sa SDA, nga giulagway sa Biblia nga usa diay nga makapahisalaag sa tao kining mga pagpahigayon og mga walay kapuslanan nga mga pagtabi. Na ba? Ingon siya, kompetensya mo dahil ni sila sa Mama Mary. Mga walay kapuslanan nga mga paglitok, mga pagtabi.
Unya giingon sa Biblia nga bot mahimong mga magtutudlo sa kasuguan bisan wala sila makasabot sa mga pulong nga ilang kinalitok. Tanawa, di nga lang kagkaplo sa imong mga texter kay wa man magkakadimao sa imong mga gibuhian nga mga pangataki diri sa pagtulunan sa BBC. Magkinaplo man, brethren. Kinaplo, dili man ta na mo doktrina, naon tay doktrina pero wa man ka mo sustain, pero imo man ning gikubian, so naami sa mga pagtubag nga nasaipan na nimo ang imong mga pagbuhat-buhat og mga istoryang dili mao. Na kung katawan ta sa Dios, Brad Rini, makitaan ba kita og mga hiwi nga mga pagistorya kung intrigaran nata sa pulong sa gikan sa ba sa Dios kung kita mamulong doon na ba'y mga ang katawan sa Dios ba o kung mamulong na doon na ba'y makita nga mga baliko o hiwi diha kanila brother ni Balitad. or balitad Kung ang mga katawan sa Dios, mamulong na sila, wala ginay mga baliko ni balitad. kaya atong gisusi kay nagpakaroon ingnon man ni si Mitchell Bendilio nga katawan sa Dios at tanaw na to kung wala ba'y baliko o balitad nga mugula siyang baba. Atong pagbasahon din sa Proverbio, Kapitulo 8, versikulo 8, ang tanang mga pulong sa akong baba, mga pagkamatarong man, walay bisan unsa nga baliko ni balitad diya kanila. Busa sa atong nabasa, Brother Ronnie, nga kung katawhan ni ka, matuod kang katawhan sa Dios, ug mamulong ka, walay baliko ni balitad. Pero sa atong nasusi, si Brother Mitchell Bendelio, daghan man nga mga paltos, mga baliko man, ug mga balitad man, iya mga uban nga mga pangatarungan. Walay mga kapuslanan nga Way mga mga- pagtabi nga iyang gihimo katawan mga ka sa Dios nang wala man ka mahisibo nining sistema na kung intrigaran ka sa pulong sa Dios kung musulti na walay balitad ni baliko diha kanila pangutana karon Brad Ronald hain kining kanila nga sa diyang maintrigaran sila sa pulong nga walay baliko ni balitad unsa ba ang ilang pagabuhaton niling gingon nga i-adresan og kanila kung sila mo istorya na o mo pahigayon na sa pagpadayag sa kamaturan. Diha na sa pagmantala sa balita sa Espiritu Santo, Bradron. Busa kini diyan kanila nga gisgutan nga mo istorya og mga pagkamatarong walay balitad og baliko mo padayag dinis mayong balita sa Espiritu Santo. Asa Oo. pa nini Brother Ronald? Ato lang gyapong ipabor sa ilang Biblia. Ni Mitchell Bendelio kining may tatak nga SDA. Dinhi sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon ini ang atong mabasa. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manlulunda nangandoy sa pagsudong. Busa kung hain kining kanila nga giintrigaran sa pulong sa Dios nga dili magistoryag balitad og baliko kadto dieng mga tao nga nagawali sa mayang balita pinagi sa Espiritu Santo. Nga diyan sa inyong pagpatalingog datuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Usmo na mo dili na mo kana igakaulaw sa pagpahibalo diha kaninyo kay dinhi natuman ang buluhaton sa mga tao nga gitagna nga magaistorya og walay baliko o balitad nga ang ilang buluhaton magwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Pangutana Brad Diber nganong dili man hiuba nga wali ang pagadadon isip ilanan sa mga matuod nga katawhan nining atong panahon nga dili sila magistoryag binalitad o binaliko nganong dili man wali nga hiuba. Dili naman to ipatudlo, brethren. So, atong pagapruibahan, dinhi sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible sa Jeremias 31:34. No, nagaingon ini. Ug sila dili nagayud magtudlo ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang isikataw. Ug ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang igsuon sa pagingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako. Gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayud hinumduman ko ang ilang sala. Busa mga higalag mga kaigsunan kung anong dili usab diay ilhanan sa mga tao nga magasulti sa pulong sa kamatuoran nga walay makita nga baliko ni balitad nga wali nga Hiuba mo'y pagkadadon tungod kay sa Biblia gitagaag kinutuban mismo si Hiuba mo'y naghimo sa tugon dito kang propeta Jeremias nga dili na itudlo o imantala ang iyang ngalan. Karon ang pangutana nganong dili pod ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa gitawag og maayong balita mahitungod kang Kristo ang ilhanan
sa mga tao nga mga istorya o mga sulti sa walay binaliko o binalitad nga mga pamaagi. Tungod kay ang pagwali usab sa mayong balita mahitungod kang Kristo mga igsoon, dili kini magpadayon kay giexplika ni Pablo, dili pa kini mao ang kahimpitan o kini mawala. Niya tay Biblia nga hiligaynon, Bibliang Katoliko kini mga kaigsunan, pero hiligaynon version o hinilunggo. Basahon ko ang pahayag ni Pablo dinhi sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingo. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timan anta nga si Pablo nag-explicar nga doon na sila giwali. Nga ang ilang giwali mao ang pulong sang Dios, pero matod pa niya dili himpit ug kadtoy mawala inig abot sa kahimpitan. Atong susihon mga higalag mga kaigsunan, asa ba gipahinungod ni apostol nga si Pablo ang ilang giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa niya kadtoy mawala kay dili pa maong kahimpitan inig abot unya sa hingpit kadtoy mawala. Dinhi sa sulat niya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa mao ra gyapon nga Biblia nga Katoliko nga hiligaynon ako. Pagabasahon giingon, kani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning iyang giwali, ilang giwali, pero matud pa ni Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa, ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, pagwali sa maayong balita may tungod kang Kristo, di pud magpadayon kay dili pa mao ang kahingpitan, unya pulihan sa hingpit. Nga ang hingpit wala lain gibasa ta sa unang Pedro 1:12, mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinalalagikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Osbon ko natuman diri sa pagtulunan sa PBC. Mo ni ilanan sa mga matuod nga katawhan nga nangalagad og Dios nga dili makitaan og binaliko o binalitad nga mga pagpamahayag magwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Karon brother ini, Oo. asa gipakasama o asa mulutaw ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Gipakasama ka na bugnaw nga katubigan brother ni ug mugula kini sa halayong yuta. Dini sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 25 akong pagabasahon nga Biblia si Bintad Baptist Church nagaingon. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mao man ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. Kung mao, kung asa mulutaw ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo gasa gipakasama og bugnaw nga tubig ang balita pinagi sa Espiritu Santo og mulutaw kini sa halayong yuta. Pero sa counter ni Mitchell Bendilio mga galag mga kaigsunan, tungod kay among gi-explicar nga kining Espiritu Santo day nga balita pinagi sa Espiritu Santo giingon man nga gipakasamag bugnaw tubig. Ningon dahil siya nga, ningon dahil kining tigpamaba sa SD nga, makalibog ang among gihimo. Kay amo kunong gihimo nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Atong paminawan. Unya ang katawanan mga kaigsunan na apay, ila na pon nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na pon nga gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Oh. Mahimo lang gid ang katawanan og makalibog kung walay mabasa pero mapamatud-an nato nga ang Espiritu Santo gipakasama ingon nga tubig na pili gid siya. Mo nagingon nga perminti supalpal. Palpal gid siya. Brad Diber. Matod ba ni Mitchell Bendilio makalibog kuno atong gihimo, kaya atong gihimo kuno ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Sa Biblia ba kita ba'y naghimo-himo sa Espiritu Santo nga tubig? Wala ba'y atong gisunod nga nagpahayag nga kining Espiritu Santo ingon nga tubig sumala sa Biblia, Brad Diber? Nagitay mabasa bradron o Okay. dili ni inato-ato nga pagpahayag kundi pamahayag kini ni Ginoong Hesukristo. Nagpamatuod siya nga kanang tubig nga naghatag og kinabuhi mao gyud ang Espiritu Santo litra por litra mabasa sa Biblia. Kini nga bersyon nato pagabasahon bradron ang pulong sa Dios sa Juan City bersikulo 39. Punto lay atong kuhaon bradron. Okay? Nagaingon dinhi, ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Nato ana. Kinsa may makalibog Mitchell Bendilio? Ha? Kami o ikaw? Mula pa pa ka sa atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo mo'y namulong ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Unya, mao po'y among gigamit
nga dunay maayong balita nga mulutaw sa halayong yuta gipakasamag bugnaw nga tubig mao ang Espiritu Santo. Kinsa may makalibog? Ikaw lang gyud ang naglibog-libog. Nga naman gihulagway mo gud sa Biblia nga kanang imong mga pamagi walay kapuslanan nga mga pagtabi. O di ba uwaw kayo? Ha? Nagangkon kang katawan sa Dios niya ang imong mga pamagi. O malagi mahisibo sa nakasulat sa Biblia. Nagingon ka nga makalibog ang among gibuhat. Tungod kay gihimo na mo ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Pagbasa sa Biblia, ang ato malaging Ginoong Hesukristo, mo'y namulong nga ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Kumusta man? Di ba uwaw? Brad Rene, Oo. tungod kay ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, gipakasama magbugnang tubig niya mulutaw sa halayong yuta. Hain nga pagkahalayong yuta, kini Brad Rene sumala sa pagbayag sa Biblia. Anya, ako pagabasahon kining The Bible James Moffat Translation. Kini Pakita lang sa ato screen. ipakita. Kana? Oh, James Moffat Translation nagaingon sa Isaiah chapter 43 verse 5. Ang giingon, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Sa atong pinulungan, Oh, gikan sa halayong silangan, dadun ko ang imong kaliwat, o gikan sa halayong kasadpan, tigumon ko ikaw. Busa mga higalag mga kaigsunan, kung hain nga pagkahalayong yuta, mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnang tubig, halayong silangan, far east o halayong silangan. Nigamit mi og James Moffat nga Biblia, James Moffat Translation, pero unsay atake ni Mitchell Bendilio sa maong bersyon, nga din gigamit namo mahitungod sa ang manulunda makahimo kani sa pagpangasawa, ang Dios pa may dili makapangasawa. Digamit mig James Moffat unsa iyang komento kini kunong James Moffat walay hinungdan nga Biblia, nabiktima kuno kami sa walay hinungdan nga translation. Usa na pud kini nga mga pamaagi sa iyang mga pagtabi nga mga walay kapuslanan. Atong ipabati ang iyang tingog. Ila pa kung nibasa Genesis 6, ato nga basahon nga din ang Genesis 6, nga ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3, basahan daw. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatawo kanila nga mga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tawo nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos o kaluhaan katuig. Okay, matot pa nila diha nga ang nagbinyo diha ang anak sa Dios o ang anak sa tao, ang anghel ng asawa. Digamit og mo pa translation. Diyan, sa dagang mga version sa Biblia, di ko na di mo mabasa. Nabiktima og translation na way hinungdan. Nabiktima og translation na way hinungdan. Hala, ako kay challenge. Gawas sa Moffat Translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Gawas sa Moffat Translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Iksoon tabanan tamo 38 ka version ng Biblia nakos bangay. 38 ka version ng Biblia nakos bangay. Atong nabati, gipabati talang ang iyang mga pamahayag, mga higalag, mga kaigsunan. Ining porsyon na nga iyang gisaway ang James Moffat. Pero sa mga previous na mga wali, migamit po siya James Moffat. Kung ikaw mo gamit yung James Moffat, okay lang. Pero kami mo gamit yung James Moffat, version nga wala hinungdan, pagkakatawanan nimo. Karon Brad Deber, balikan ta ang sistema nga giingon nga ang mayong balita nga mulutaw sa halayong yuta atong nasusi nga halayong silangan day far east kana nya gipakasamag bugnang tubig. At sa ba kining nasod nga Pilipinas din, diaman nilutaw ang atong pagsangyaw sa mayong balita. Kini bang Pilipinas, Brad Deber, sumala sa mga referensya nga dili kasubag sa Biblia, ang lokasyon ba na nahimutang sa halayong silangan o far east, Brad Deber? Oo, naa Bradron, mugamit tag referensya. Kining A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa pahina 114, page 114, ya diretso na nato sa Bisaya Bradron, mao kini ang nakapahayag. Ato pagabasahon nagaingon ini. Sa panahon ni Legazpi, ang Manila daw maoy nag-unang sentro sa komersyo sa Pilipinas.
kini ang sentro sa pamatigayon sa halayong silangan. Busa sa atong nabasa bradon nga kining Pilipinas mao kini dinhi ni siya sa dapit sa halayong silangan. Gawas niya na, Brad Deber, doon na pa may laing referensya pagpamatuod ng Pilipinas na himutang sa halayong silangan, Brad Deber? Oo bradon, kining referensya na to nga the Philippines, a unique nation, second edition by Sonia Imsaide. Dinhi sa pahina 16. Ato na lang idiretso sa Bisaya bradon, mao kini nga tumabasa. Nagaingon dinhi. Bisan tuod ang kadaghanan sa adunahang mineralis niini wala pa maukmad, ang Pilipinas mauna ang kinadak-ang producer sa tumbaga o chromite sa halayong silangan. Busa, matinaw. Mga higalag mga kaigsunan, matinaw kayo nga ang Pilipinas sumala sa mga referensya na himutang sa halayong silangan din. Mao'y lutawan sa mga tao nga nagawali sa mga balita pinagi na sa Espiritu Santo nga natuman din sa dapit sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Yabot na ang oras, kami maghinaot ngayon yung nasabtan ang among mga pagpanubag. Daghan bang tubagunon? Sundi lang kami ninyo, kay tubagon namo tanan nga mga isyu nga gibato diri kanamo nining tik pamaba sa balista Mitchell Bendilio. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Ihunyo Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Ihunyo kininyo igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kanyo uban sa mga kaubang ministro Ebanghilista. Kini usab si Brother Debs Rizaba. Ug giniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinausab si Brother Rene Telebrico nga moingon na lamang, dagan salamat siyang pagtanaw og pagpaminaw og maayong Domingo kanatong tanan.